Kung dili na ko tumanon si tatay, bunalan bugo. Kung ka tumanon, imo ko mong hapakon. Asa man ko tumulugan anak, bi? Okay, pagpasama kayo pinamotor niya, kaya kami doon. Limpyo-limpyo ka na motor. Unahan itong plato dito ka. Okay, mga ulat ha. Sino nga gisugok mo tatay ani kay malakaw siya no. Pasok unahon ang motor na kay. Tinatan mga sa mga pasong noon ta. Kana mo unahon ni mo na. Kadubli-dubli man magsugo sa ako oy. Ay hindi padali ba tatay sa kay malakaw siya. Lakaw nga. Unahon ka ng motor. Kapag mo pangalit ng barber to. May mo lang dito nagan. Kung man atong nilaban. Nanganan magkagay trabaho god. Magtigog na rin mo trabaho. Teka ni sugo eh. Kung giliw pa rin mo na kaganina, nahuman na na. Kain na. Lagi, Tingog na rin mo na. Lakaw na ang plato ko. Lagi. Ang pagtrabaho kay isa sugo na pod. Di daghang kay manghugas nun. Sukos atay mo, sukos nanay. Sa ba ni? Sa si panugot. Hugason. Mura mag ako rin gakaon, daghang kay magakaon. Sige, pros mga sugo. Daghang kay mga sugo, sugo. Palabot ka tanan. Sige lang sugo, sige na lang yung sugo. Ako na lang yung perminti. Ako na lang yung perminti. Ako palaba, ako tanan. Amo ko kini sila eh. Sabi na, unsaon man nimo ni Nay? Ay, pang hatag sa baklay mo, diba? Kamahatag man gud ni kay pang buwan daw. Pang tabang-tabang pod. Na, Sobra, sobra ni siya. Sobra. Nay, nay! Tanaw kay si Kuya dito sa likod. Ano man? Halika ni, halika ni, dali! Uy, Dali, dali, nay! Atiya. Upang na. Tanaw dali, oh! Turo! Halika Ano ni! na? Kuya! Alam. Sa ka na yung buwak na ani? Nagsa man ka din na? Sama na nasugo nga. Sana man ni nga. Gi, sige, sige mo panugo, gi dong. Sama ni, gihimo naman ni mo. Ana man sa tayo ng motor, di na pa ikaw sige po kag panugog laba og kanang hugas og plato. Gihimo naman ang jang ni akong butanganan sa kun ha. Gi isa ra man gud ako nagdungan kay para makasipo sa time. Saan ko magbutang anis tubig? Sige ka sa jagbutan. Sige ka sa jagbutan. Sa jagbutan. Na. Ulit ko ulit ako na. Saan ko ba kananakan eh? Bakay, pangitaan ko na lang kanig. Mananampal ka, wala na ako makasamot ani sa iya ba? Kamo ka man ingon masamtan ka man magsimog panugo, manugo sa tayo, manugo po ka madungan og sugo. Murang nagrabi na gid ang huni mong utot. Wala gid ko samot sa imo ba? Paborito kay kunya sugo, sige kung sugo. Ako manglaba, kit ikaw manglaba, kit ikaw manghugas, kit karon magwasing sa motor niya gusto niyo gamoy maguna Ikaw dahil. naman ako nakitaan ni Kung dili Nagon. na ko tumanon si tatay, bunalan bugo. Kung dili ka tumanon, imo po kong hapakon. Samo ko Asa man kanya, ko gumulungan kanya. ana bi? Lugar. Samo kay, sige panugo, sige panugo. Samot sa imo. Wa ko kasabot. Butang-butang dinhi. Sa ako naman ni hinuon. Ya. Sa ini wala ko kasabot ani. Amo na lang dira ay, samo kay sige panugo, magpanugo pa. Ano gusto Mo, mo? sige panugo. Amo naman kung maayo noon, di naman ni unsa na kang utok ani niya. Nasubra na ba? Uy, Ginoo ko.